Maing buntag Bohol sa Tibok Tagbilaran, maing buntag kainyong tanan. Welcome na usab sa atong bagong episode sa Kalamay Express. Labis na mga kadugong bulano sa Tibok Kalibutan, maing hapon, maing gabi, mayong kadlawon, maing udto kayong tanan. Kanin yung host Rex Alba. Nawa man ang atong partner. So, guys, napasalamat ko dako nga kining naamo diri karon, and I hope na maayo yung panglawas. Shoutout sa ko sa atong mga nadia karon, sa atong mga viewers, si Caps Melody, si Johnny Mac Castaño, shoutout sa mga taga Dumanhog, Cebu, og si Martes Selada. Ay si shoutout sis Martes, kuan mga SK chairman, mga SK kagawad sa atong mga batch kaniadto. Salamat kayo sa pagsuporta ka sa atong Kalamay Express. So guys, kining napot si Kuan, si Subudlong, shout out. So guys, karong buntaga guys, na atay special guest. Ang atong usa ka host medyo di maayo ang pamati. So si Atoy, Toy, I hope na you're feeling well, and kining hinauta nga maayo ng panglawas ugma para makabiyahe na po diha sa Bohol. So diha sa atong si Maye mo sulod to karong taon. Pero naatay special guest nga ating pailaila kang perong buntaga o kang gabi una. Hola, na ako sa Mexico karon, na ako sa Cancun, Mexico base. Lamig diri magpahuway tagamay, pero mularga na kog balik sa US ugma pohon. Manakog swab kay diri sa US required ang mag-swab ka 3 days prior to your flight back. So kaloy sa just negative ta. So daghang salamat. So safe gyapon ang mo travel as long na naka-vaccinated na ka, as long na mag-mask gyapon ka kung daghan ang mga tao sa iyong palibot nga dili vaccinated. So guys, atay payala atong special host for tonight. Gikan ni sa San Francisco Bay Area. Unya usa ni ka kanang bulanon nga kini nga kuan kaning daghan kay mga adventure nga nahimo sa Bohol, o karon nasa adventure gihimo sa San Francisco. YouTuber ni siya. Wailain kundi si Benjack Wonder. Hi guys, good morning sa Bohol, mga bulanon diha sa Tibok lungsod sa Bohol. So, I'm Benjack Wonder, based in San Francisco, California. So, kumusta di Onyok? Onyok tawag naman Onyok. Kumusta di Onyok sa San Francisco? So far karon medyo tugnaw, hangin bugnaw. Pero gwapo ang weather karon kay medyo summer pa man. So inig fall ani ron. Medyo bana ta punta, pero so far maayo kayo rang panahon karon dire. So wala tay wildfire karon na sinati dire. So good news. Oh, diyan na atong kinagwapahan nga news. Wala gani si Maye. Yeah, lagi ko po mga kaigsunan. Buntag, mayong adlaw Pilipinas, mayong buntag sa Bohol, mayong buntag kanimo Rex, and of course kay Brother Benji, ang Salvador General. Thank you kaayo sa short notice Rex. Kay yes. Ako kuan ka na makuwangan tag-host, so niya siya. So thank you. Salamat kayo. And murag mawawag ta sa atong panglaw nila kay kining ang imong ilang signal mas gwapo ba kaysa sa imo ha? Mao gyud kay bagong balikin mo gud diri man dito lang sa Washington, so wala pa po ka ng internet connection, nagkuan lang router na portable router or yung tawag ana niyan. Iwan ko kalat, but we are here. So dili na ka maglangan Rex, Brother Benji, right? Unsa may akong kuan? Yes. Ako na miss. Unsa topic ito gabi una? Wow. Okay, so mga kaisunan karong gabi una kay kabalo man ta nga mo feature jud tao ka ng mga lungsod, kalungsuran to feature their gems, their people, their development, their kanang mga opportunities nga naa diha sa mga kalungsuran. So ang pagkarong gabi una, way pabor-pabor, Municipality of Panglao ta. Naan naman yun na siya sa tourism map, sa world map ang Panglao. Mo yung ka tahay gani mas ilado pang Panglao sa Bohol. Mo. Diba? Pag may Panglao Bohol, di ba? That's true. Tuwing Bohol Panglao. So beach resort. Kayo. Mga beach resort nindot tayo. Yes. May mama sa inyo huna-huna Rex o kanang Brad Benji makadungog mo Panglao. When it comes to Panglao, go ahead, Rex.
kan ka na sa kanang panglaw sa una kana murag special ka na para kana ato ba nga kumato kag panglaw na special occasion like mga Sundays sa every Sunday sa tuwa murag celebration sa family get together kaya murag dito magtabok-tapok ang pamilya so mo na nga kaning very important na nga panglaw sa atong kinabuhi nga bulanon. Yeah, exactly. So ang panglaw po is nice kayo kung magpa-unwind ka tungkol sa White Beach, yung mga resort, yung mga friendly people. So maayo kayo, pati na bangon. So Yes. mga food, ang swaki nila, lamig yung swaki diha. No, kung manginhas ta diha, nindot kayo. So 100% perfect kayong panglaw. Gimingaw na Yes. mahinuang ka na sa panglaw no pero unya mga kaisunan no mahiguluan gyud nako ug nga na pabagyod kanindot ang panglaw or mas nindot makaron kung sa ilang Yes. especially nga kuan pandemic man gyud no sa atong May bawan. hinabion ang mga taga dito ug unsa man gyud ang present situation sa panglaw karon. Yes, and shout out kay Dennis Kodja. Shout out din mo bro. Si Joy Sala sa Davao, shout out. 5A Family Yusuf sa Brunei. Shout out ni Diaz. Napod si Clint Racho. Bro, kumusta diha? And guys, magpasalamat sa atong mga collaborators and sponsors karong gabi una. Of course, ang atong Salad Master, Carolina Hemp Company sa Columbus, Ohio. Atong Panglao Village Court, pinakalimpyo des Panglao. HTM Creatives and Virtual Events. Bisdak Chef Channel, I hope na makasubscribe mo. TF Barbershop and ML Auto Zone nga naa sa Cebu. Yes. Okay, natin mga birthday celebrants. No, pero special shoutouts ako kay Benjack Wonder, ang vlogger from Bohol. So thank you kayo Brother Benji. Kami ni Brother Benji is may special bond kay kauban mi sa Alpha Phi Omega. Brothers and sisters me. So thank you kaayo for a very short notice in kuan gyud siya. Sanong gyud siya nga mo ari dire no tabang og yaw-yaw. Diba? Okay mo, Yes. pwede ko mo shout out og gamay sa akong mga followers sa Benjack Wonder, ya sa atong lugar diha sa Barangay Apa sa Lahug, sa Camp Lapu-Lapu natin mga daghan mga followers na silang Colin Aquino, silang Rambo, sa Ormoc sila ni Jason Abinido. So daghan ta mga friends nga naa sa mga anak sa sundalo na diha sa Apa. So maayo kayo. So welcome to Kalamay Express channel. Yes. Naay taga Davao yung nga nangutana, pwede mag-vlog sa Panglao. So atong pangutanon ang atong mga executives sa Panglao niya later on nga guest na to kung pwede ba nga makapangayog permit nga magka-vlog sa Panglao. Unya, of course na si Batsoy Alba sa 8A Laundry. Free pick up 25 per kilo only. Na number niya, na minimum of 10 kilos sa laundry na siya, laundry shop. So sa Palma Street. Okay. So, natin mga birthday celebrants karon. Birthday daghana kayo ta mga birthday celebrants. Happy birthday sa ato ang mga higala, mga paryente ug uban pa. Happy birthday sa ato work and Binky Sinisa, sister namo sa Apo, and then meron Calyares, Manike, Gagawad Tigs Burieser, Carita Ploma, Aris Matela Arado, Larry Galang, Gabi, or Gabe Salvacion, Annie Cabagnot, Teddy Tolandio, and Toy Ramos. Yeah. Happy birthday kayong tanan. Unya Ikaw, ko pwede Mhm. happy 42nd anniversary ba sa Apo Zeta Omega UP Cebu. Sakto ba? Yes, akong chapter. Wow. Kaayo. Thank you, kaayo. Happy 42nd year. Mga ipangkuan, happy birthday, happy anniversary, ug happy uban pa. Ato lang ako lang kamusta diha sa atong lugar sa Talibon, atong mga kapamilyahan diha, atong mga akong ayuda girl diha. Kinakusgan ako. So, ugban para itong mga amigo sa mga tagbilaran, mga brad nato sa Apo, atong mga kulig sa una, sa atong kalihukan. So, tanan. So, welcome diri sa channel sa Kalamay Express o sa akong mga followers sa Benjack Wonder. Salamat kayo sa tanan. Thank you. May buntag Maribel Abaygar. So, sis, and Nyok, natay poll question. So, kung gusto mo participate, adto lang mo guys sa
Kalamay Express sa Facebook page nato. Atong poll question, have you been to Panglao, Bohol? A, yes. B, not yet. So later on, atong tubago na kung unsay inyong mga tubag. So please go to Kalamay Express and answer our poll questions. And guys, pagbalik na to, ato nang mahinabi ang atong hopefully maka-appeal na tong atong Halando Mayor. If not, na ating mga representatives sa Panglao, ang atong tourism officer o ang executive secretary sa mayor. So when we come back, so atong hinabion sila and just hang out a little bit sa atong short reminders. We'll be right back. Welcome back! Kuanday, ako shoutout si Smoogie Reyes Mata. Kung kuan mo, kung kinahanglan mo kining event coordinator, labi na mga kasal. Perting ngiligan ng grupo na Smoogie sa Cebu. Mo na ga-organize sa mong grupo dito. So shoutout Snogs, thank you. O Nyok, basahe imong fans Nyok. Oh, so muna lagi atong mga amigo diha sa mga amiga diha, atong importante atong mga followers atong YouTube channel. So ayo jud kalimot pag-follow sa akong Bisdak sa akong Benjak Wonder kay nga mag-live ko pohon sa Hollywood Planet sa Las Vegas karong Agosto 17. Okay. So na ko mga prizes dito sa akong mga Benjak Wonder nga mga follower. Yes, and alright, also so sa ang Holy Name University Apo chapter nimo, nag-text lang karon si Ann Monto na sa Arizona. So kamusta nimo? Yes, yeah. So ato nang introduce sa atong first guest sa way paglangan-langan. Yeah, sure. Of course, ang atong first guest mao mura kinaman panane. Okay. Atong first guest, mas kaila jud ni si Rescue. Usa ni siya kabanggi isang youth leader sa una. Youth paghihapon ta karon, di ba, Rex? Yes. Tama mo gustang youth ta karon, no? Pero karon dako kayo iyahang posisyon nga gikuptan diha sa Municipality of Panglao. He is the present Executive Secretary of our Halando Mayor, si Honorable Mayor Nila Montero. But please welcome, guys, to share about Panglao. Please all welcome Sir JP Maslog. May buntag, Sir JP. Good morning sa atong mga suki nga tigtanaw sa ato ang program nga Kalamay Express. Mayong buntag, mayong udto, ug mayong gabi kaning tanatong tanan. Yes, mayong buntag, and thank you kayo sa inyong pagsanong, no, na kuan ka ng as ato ang guesting. We do understand na perti man yung bisiha man gyud ang mayor, no, na pero right hand man gyud ang gipada dire. So
Thank you kaayo. Daghang salamat Sir JP. Kani si Sir JP ko anay kinakusgan nato ni sa una sa ato SK chairman patag active na kay ni. Sa una pa mo na nga I'm so proud nga makita ni sila karon nga kuan grabe na ang level sa palik sa Bohol. So Sir Jep, salamat kay Jep. Yes, sa public service. And sir, Okay. maybe kakauban nato diri si ang atong guest host for the night, si Benjack Wonder. Live streaming from San Francisco, California. Mayong adlaw, Sir Benjack Wonder. Akong suong bulanon. It's always Yeah. Bohol. Murag busy kaayo sa iyang pag-connect. Well, anyway, Sir JP, kamusta man ang atong, let's start with, kamusta man ang atong sitwasyon karon sa Panglao? Kabalimanta, pandemic really hit us. Kitang tanan, especially sa mga municipalities or Bohol itself na tourism din. So, kamusta naman ta karon a year after? Yes, ang ato ang COVID pandemic is on its second year already karong tuiga. Ang Panglao, being the tourism hub of the province of Bohol, is badly affected, badly hit tungod kay kasagaran sa mga trabahante nato. They are not also from Panglao, they are also from the different towns of Bohol. So aside from the accommodation, the bars, the restaurants, ang ato yung working force sa atong mga igsuong bulanon mao gid intano na apektuhan ang ingon tungod aning pandemya karon. Yeah, pero nagka-pick up na ba? Magkaroon balik kay Recently, monitor mi sa ang tourism office and also with the stakeholders sa Panglao ang tourism, anam-anam siya abot. In fact, during Holy Week, there was already a surge of tourists for Panglao. Dihay accommodation na 80% na ang ilang booking, dihay na ubang ga-reserve mga 80 to 90%, but mao lagi na igo balik ang Manila og ECQ mo to nga atras na pod, another step behind na pod ang pag-promote nato sa turismo sa lungsod sa Panglao. nakatabang ba wako kabalo og si Rex. Sir Jep, kanang before go ahead. Nakatabang ba ang ato ang kuan Panglao International Airport Murag- pag-direct sa mga guests? Yes, ang Panglao is very blessed with having the airport right at the doorsteps of the municipality, ang LGU. No? So aside from the dagat, ang airport na anato. So ang accommodations is just meters from the airport. Mo na nga dili maglisod ang ato ang mga turista, ang mga ato ang mga bisita nga mga na sa Panglao, also turista nato sa mga igsuon natong bulanon nga mauli ilabi na og pista. So they are very excited to come because ang ato ang airport nga bag-o, which was inaugurated last 2018, gwapo gyud ato yung makapasigarbo ta nga the first eco airport in the country. Sir Jep, before ko mangutanan, naay nag-shoutout na to si Kagawad Mark Paul Bolanyo. Isa po na sa mga kusog sa Ato mga lugapak. That's true. And Magapak, yes. So, sir, ang naay kini nga nadunggan to nga grabe ang pila kuno karon sa mga sakyanan padung sa Panglao or mga maski mga point of entry sa mga kadalungsod sa Panglao. Kanang pila karon padung sa entry sa Panglao, is it more on mga empleyado or is it more on mga tourist nga nangabot sa Panglao or even residents ka padung sa Panglao? Mix ni siya, Sir Rex, no? Ang ato ang mga bisita nga local tourist gikan sa nagkalaing-laing lungsod sa Bohol, doon na sa tay tourist na domestic tourist. So there is a human doon ay traffic create na create aside from the residents sa Panglao. Everybody is, I think they're coming to Panglao to have a break pandemic. So they're hosting. Wow. And dili lang sa Panglao, murag ang tanaw nako ang nadunggan nako tanan mga point of entry sa mga kadalungsod,
taas ko na kay pila. Grabe ko no, ang pila sa mga sakyanan. Kay abay checkpoint or how does it work sa point of entry kung kasong na gusto mong bisita? Yeah, usa na sa ato ang gibuhat sa local government unit of Panglao nga mag-set up og checkpoint upon the order instruction of the mayor nga precautionary measures gid ni. So sa tanang mabisita, mga residente, mga turista, they will be mahandled sila og proper protocol as mandated for by law. So ipanigurado gyud sa ato ang mga authorities sa MHO, ato ang Municipal Health Office o ang ato ang buhatan sa mayor nga duna gyoy mandatory nga thermal scan sa tanang moabot sa tanang musod sa lungsod sa Panglao. Okay, very good. That's very good though. Kay kuan kaniga at least dili maski pag kanang wala gid mo naglax ba sa kining sa paghandle sa pandemic kay uban labi na kami sa Amerika medyo lax na gamay karon yung pick up ang Delta variant murag na rattle gamay balik na pod ang masking mandate na pod sa most of the states. So Benjack, nabagay pangutan ni Sir JP? Yes. Sir JP, mayong buntag diha sa Bohol sa imong Panglao nga nindot nga isla kayo. Paborito na nakong isla kay nindot kay na diha. So, ang akong pangutana Sir JP Maslog, how about the rate sa atong mga hotels? Nakay idea ba sa rate na to kung nabay nakausaban or sa mga accommodations, ano? So mga precautionary measures sa pag-abot dito. So, unsay mga atong mga angay buhaton sa mga nagbisita sa isla? Thank you sir no sa question nimo. Ang ato ang accommodation sector sa lungsod sa Panglao, they pulled all the stops in order to promote not just Bohol, not just Panglao but also Bohol. So, dihay program earlier this year, first chapter of the year, dihay program ang Department of Tourism, ang Tourism Promotions Board nga gi-convene nila ang tanang stakeholders sa Panglao nga they encourage them to give a pandemic rate. Dihay 3-day nga sale Okay. sa tanang accommodation. In fact, nakakuha ang mga igagaw adto. We availed of the services of the Department of Tourism at Tourism Promotions Board. Ilang paubos ang mga rate of 70%. So dako gyud kaayo tong impact. Daghan natong igsuong bulanon, daghan natong mga Pilipino nga they book online. It was a promotions by the Department of Tourism, by the Tourism Promotions Board, by the local government unit of Panglao, and the Bohol Association of Hotel, Resorts, and Restaurants. So, dihay 3-day sale, which was very successful. Nabati na sa lungsod sa Panglao karong mga buwan, diha na nangabot, but sadly, igo na pod ang ECQ sa Manila. So, i-post na pod ka. Okay, naman ko yung Sorry. Go ahead, Brad Benji. naman ko yung nakita nga to sa katong burag usa ka news nga nanay mga burag Department of Tourism kuyog ni si katong Vicky Bello. Nakita ko so latest nga pag-visit nila sa Panglao. Before naigo ning ato ang ikaduhang ECQ sa Manila nga ga-lockdown ang Manila and also ga-close border ang Bohol, ang Panglao was back on the tourism map. We launched different programs. In fact, ang anang aside nga atong tourism officer makatubag, but sa LGU Panglao we launched different promotions. And also the tourism department, ang DOT, brought along different personalities, media influencers and celebrities na mo promote sa Panglao and for Bohol. So, in fact, I am wearing our promotional t-shirt na Panglao Dive, which happened last June 16 to 20. Tanawa lang nga po ang Panglao Dive. Dive Panglao. Panglao Dive Festival. Sa June, sir, no? Sa June. Yeah, June. This was the second Panglao Dive Festival. So I'm sorry, I need to cut you for a little bit. Kay mga kaigsunan, kuan kaayo importante kaya ato ang mga impormasyon na makuha karon. So before we proceed, please don't forget to share our YouTube and Facebook channels para din nato mahikawan ang uban sa mga impormasyon nga atong makitaan or mapaminawon karon, no? And also
please continue about the dive. Kay ang diving spot, mangyud ang Bohol world class, especially Panglao, right? Yes, I just learned lately nga ang atong lungsod sa Panglao is the free diving capital of Asia. So, ang mga Wow. kadagkuan sa diving, authorities of diving, ana nato pag Panglao dive, mao ging hatag nato information nga ang Panglao DI is the free diving capital of Asia, unya one of the best diving sites in the world ang ato ang Balikasag Island na naa sa lungsod sa Panglao. Wow. Kaya Sir JP, regarding to kaning murag sustainable development sa atong Panglao, no? Karon na pandemic, dili ka bisita, dili kayo crowded ang atong mga kadagatan. Unsa may gibuhat sa atong LGU para at least limpyuhon o at least matagaag break ang atong ecosystem? Yeah, tungod sa COVID pandemic, nakaginhawa pod ang ato ang tourist destination, no? Ang ato ang kadagatan sa Panglao nakaginhawa. Karon makita na nimo gablu-blu na ang kadagatan sa Alona. So there was a break. Naka-break pod ang ato ang kinaiyahan, ang atong nature. Ang ato ang dive site sa Balikasag nakapahuway pod. So aside from human factor sa side nato, ang ato kinaiyahan nagkapahuway pod unya. Mas nindot tungod kay dunay break sila. Nagkaanam kalami, no? Like sa imong background, mame, ingon ana ang dagat nato sa Panglao, no? Blue. The blue, emerald blue. Karon. Karon. That's true. Parte na jud natong mingawa diha. Abot lang kani si Brad Benji ug si Rex sa una nga dili pa nga na gyud ka boom ang Panglao, mga turo man jud tag nga tuno nya nga kilid-kilid, mga ligo anang dagat. Kilaw-kilaw gamay. Then, Yeah. oh, That's true. so, So, mo na and then- yung kapanahon Pero na. Sir JP, aware man ta nga kini ang Panglao is very well known ang bahin sa mga hotels and resorts. Pero unsa pay lain ka nga mga source of income mga taga Panglao na mga taga Panglao gid mismo kay naghinabit sa uban mga lungsod dili lang di ay naami laing mga source of income day nga atong mga taga manulupyo, mga locals. So sa Panglao itself, is it more on focus lang ba sa resorts and hotels or naabay laing source of income ang atong mga locals? Atong gitagaan pod og dili ang ato ang mga kaigsuonang Panglawanon, gitagaan atong sustainable livelihood, no? We partnered with TIAZA, that is an office arm of the Department of Tourism. Atong gitagaan og livelihood ang mga women sa barangay Tangnan, gitagaan nato og ice cream facility. So aside from inyo matilaw nga bee farm nga ice cream which Melanie is selling good, lami sad ang ice cream nga dirty ice cream nato sa lungsod sa Panglao. Usa na nga livelihood assistance na grant sa Department of Tourism and also the TIAZA, no, nagihatag sa mga women sa lungsod sa Panglao. Maayo kay na nga proyekto. Unsa man ang dirty ice cream na to, Sir Jake? Unsa nay flavor na? Laing-lain ang flavor na to, ana. Maybe our tourism officer could expound on the kay sila may inghatag sa blueprint ana nga project, no? They endorse that Okay. project with TIAZA and the DOT. Very good. So, salamat kay Sir JP sa oras nimo ha. I know nga busy kayo sa inyong LGU diha sa lili lang sa pandemic kung dili pag sa mga tao sa Panglao. So, and we really appreciate your service sa Panglao. Yes, Salamat yes. kayo and napabakailan pangutana? Yes, and mind you, it's Saturday. And then naggahin jud sila og ang atong mga kalungsuran, mga katagpuan sa kalungsuran, nanggahin jud og oras para lang makihinabi sa Kalamay Express ug of course sa mga katawhang Pinay. I think si Brad Benji na pa siya katapusang pangutana. So, so far siguro parang natubag naman to ni Sir JP itong mga pangutana. So, mo lagi na ang Panglao yun, nindot yung kayo sa mga nakapagtuhan lang yun sa pandemic. So, kung wala pa lang yun, so medyo grabe yun na siya. Kay mismo ako, hindi na ko ganan mahawa diha, o ganan ako diha. Mag-standby na ako pero kay
sa presko nga hangin. So ang ambience ba? So nindot kayo. So ang Oh. presyo barato kayo. So ayo kayo. So Naday po kwando sir no. Naay mga Sir JP naday po mga Muay Thai service na sa beach mismo. Murag sports no. Health and fitness. Yes, dunay Kasi kapulungan dunay kapulungan ang ato ang mga masahista na gitrain. I think they are being trained by TESDA to give proper giunsaon ang paghilot og sakto sa ato mga bisita, mga turista na international and domestic tourists. Very good, very good. Salamat Sir JP. Ug ni kaha si Mayor Montero no usa ka iyahang message para sa panglawanon sa the whole wide world ug mga panglawanon sa ni karon sa ato ang probinsya. Mayor Montero is very bullish on promoting Panglao ug musulti siya anang inyong tagline nga asa pa sa Panglao ta. So we encourage everybody to support the tourism of the province of Bohol. Of course, musturya kag tourism sa Bohol, mo-focus gina sa lungsod sa Panglao and also our silingan nga mga lungsod no, ang Carmen, ang Baclayon, ang Lobok. But primarily ang Panglao is the crown jewel of the tourism of Bohol. So we are very thankful na daghang mga tao nga nag-collaborate to promote Bohol, to promote Panglao, especially ni Mr. Christian Salas, ang nangutana og pwede ba mo vlog? Yes sir, come. Let's collaborate. Let's help promote Panglao and Bohol. So, watay dili ta mo supak ana no for as long as kinsay ganahan mo tabang sa Bohol in promoting Panglao, then why not? We are giving full assistance. We are encouraging everybody nga kinsa may lain magtinabangan nga kita ra man po'y magtinabangan. So, let's support each other. I am very thankful for this program, to Sir Rex, to Mame, to Sir Benjack na gitagaan og higayon ang ato ang lungsod sa Panglao. Although Mayor is not around because she's on the tail end of her quarantine so ugwa pa to siya na kuan, maybe she could join us, but iyag yung gitaga instruction nga tagaan with og more represent niya no. So we are very thankful for Kalamay Express. This is an initiative from Boholanos also through natin nga nagkalaing-laing lugar. You are promoting Bohol, you are helping Bohol, especially karong pandemic. This means a lot to us. Boholanos and Panglawanons. Daghan kayong salamat. And thank you very much for supporting the province, supporting Panglao. Sir JP Maslog, and in behalf of si Mayor Nila Montero, daghang kay salamat sa panahon, and God bless, stay safe, and more power to Panglao. Yeah, thank you. But before that, please help us promote our hashtag for Panglao. That's hashtag #PangWowPanglao. So that's Pang, capital WOW, and then Panglao. So that's #PangWowPanglao. Thank you very much. O mabuhi mong tulo, mabuhi ang Express, Kalamay Express. Daghang salamat. Thank you. Salamat, Jay. Thank you. And guys, ayaw sa panglakaw kaya na atong tourism officer sa Panglao. So, muisgot sa bahin sa turismo sa Panglao. Pero before that, atong say shout out sila Kagawad Mark Bulanyo, si Narv, shout out kay Ann Barker, si Christian Joy Sala sa Davao, na sila Sir Smarlin, si Orly Maynar, shout out si Guadali o si Bangki Basa, shout out si Boss Kenny Riqueron, na si locals trained in different fields like hilot and wellness, bread and pastries, cookery, housekeeping, and other related in tourism promotion in partnership with TESDA, officers of Congressman Chato, Office of the Mayor, and PESO. Oh, so nada sila participation na unya nagi suggest si Martes. Basta ako ni Musuggest lang gamay nga unta bisan og quickly lang na ma-maintain unta ang kalimpyo kay naa jud mga sagbot dinala sa bawod ug pinalik sa hangin pod. I think those are mga natural nga kanang mekanismo sa kinaiyaan, pero yeah,
para mas manindot ang ato ang pagkuan, paglangoy-langoy, mapareha nga ni nga dagat. Alay sad ko lutaw-lutaw. Yes. Napo si Kagawa, Jess Christian Emerio, si Noynoy, Moy. Alright, so guys, when we come back, atong mailaila ang atong tourism officer sa Panglao after this short reminder. We'll be Yes! right back. Water's rising, the dam is breaking in. Welcome back. Yes, shout out na kang si Dali na diha karon and person na iyang anak na si Princess and si Joe Peps direct sa natong kauban sa National Federation Student Council sa una. Yes. Shout out na ni Colin Aquino, murag fans ni Brad Benjack. Shout out Benjack Oh. Wonder. Ingon si Colin. Napo sila Hoy. Sina Bangtoy, Bagting, Bogi, Beetle. Shout out sa taga Palma o mga Solidarians. Shout out kanatong tanan. Alright, so kini nga naatay gamay nga ipakita atong si Kaloy ang atong pinaka-sweetest nga maumag with regards to Panglao before na to ipailaylang atong tourism officer sa Panglao. So Sure. atong nyok ato sang paminahon si Kaloy ang atong pinaka-sweetest nga maumag. Mabuhay! Welcome to Panglao, crowning jewel of the South. So sit back, relax, and join me as I guide you to a virtual tour around this island paradise. The name Panglao is derived from the word Pangao, the local name of the fisherman's fishing device. However, in the annals of the Catholic Church, in the year 1782, La Iglesia de San Agustin de Panglawod, a Jesuit mission post was created into a parish. From this fact, the old name Panglao was Panglawod, considering also the characteristics of the place. The term Panglawod literally means to the open sea. As you step foot on the island, you will be whisked off to an adventure that goes beyond the usual fun and frolic beach vacation. Being one of the most stunningly beautiful municipalities of Bohol, Panglao is endowed with breathtaking natural resources and a favorite travel destination for both locals and tourists. From its white sandy beaches to its world-famous dive sites, Panglao has it all. Our first stop is the Panglao Watchtower. Built in 1851, the national cultural treasure, as declared by the National Historical Institute of the Philippines, is reputedly the tallest of its kind in the country. Like most old Spanish structures in Bohol, the 5-story hexagonal tower also suffered from the 2013 earthquake. Today, the historic structure has been rehabilitated through grants from generous donors. Another cultural heritage is the old municipio of Panglao, the seat of the local power during the Spanish era up to the 1960s. Today, it houses the Office of the Culture and the Arts and the Bureau of Immigration, Bohol Field Office.
A 45-minute boat ride from the Panglao mainland is Balikasag Island, where you can explore an undersea world of the most diverse marine ecosystem that displays colorful and exotic marine life. Aside from diving, you can go snorkeling, kayaking, parasailing, or dolphin watching. But there is more to Panglao than just its endless stretches of white sandy beaches, magnificent marine life, and water sports adventures. Panglao is one of the country's favorites when it comes to MICE, or meetings, incentives, conferences, and events. For instance, the alluring beauty of the island has welcomed domestic and international sports enthusiasts to its annual marathon and triathlon competitions. Panglao is also the country's emerging favorite for destination weddings, regional fairs, and international conventions. The crowning jewel of Panglao also takes pride with the annual staging of two spectacular festivals, namely Sinulog sa Panglao and the Hudyaka sa Panglao, that fall every January and August respectively. Both festivals celebrate the Panglawanons' expression of gratitude and the manifestation and affirmation of their religiosity through an established cultural identity that are celebrated with a cacophony of musicality and a kaleidoscope of colors, rhythm, and merrymaking. Finally, for gourmands, here's good news. Panglao has a vibrant culinary landscape and a truly international flavor, especially that many expats from all parts of the world have called it their home. Presently, most of the F&B establishments and fast food franchises have resumed operations, while others have opted for takeout and delivery services. From the bounty of Mother Nature to the fresh harvests from its organic farms, you are assured of old-time Boholano favorites and scrumptious international cuisine to tickle your palate. Propelled by tourism, Panglao has become one of the economic giants in the province of Bohol, where people are globally friendly, happy, competitive, and God-loving. Friends and visitors, come and visit Panglao, an environmentally safe tourist destination in the heart of the Philippines. Most importantly, at the time when a premium is placed on health and safety, visitors would be delighted to know that Panglao and the rest of Bohol are committed to the well-being of islanders and tourists alike, with the strict implementation of health precautions and safety protocols and sanitation, hygiene, and cleanliness. Wow, makapang-wow juga, no? Makapang-wow. Nindot kayo, nindot. Nindot Di tayo, matabang. nindot tayo. Grabe, So, grabe. Kining kuan kana lamig kay uli na siya. Hopefully nga to partner diyan nga nas Panglao si Atoy Turalba, okay pa diyan kahimtang. I hope na maka-over na siya next week pohon. Yeah, murag nindot kayo, murag hilantan ta sa Panglao no, usara ka adlaw kay dili ka pwedeng hilantan kay ma-miss nimo ang weather, ang dagat, ang inaiyahan ug pagtanan. Lami, Right, Benji? lami kay ligid-ligid. Yes, so Lami kay balitang ligid-ligid. fourth question ganina sa Bao. So balik sa tong poll question ganina, have you been to Panglao, Bohol? Yes or no? Nasa ato ang atong kining Kalamay Express. Atong tanawon ko na ba tubag ang atong poll question. Ang tubag ninyo 67% yes and 33% no. So kadaghanan gyud nakaadto nagpanglaw kasagaran gyud. Kung moadto ka sa Bohol, Hinado kayo, hinado. hindi ka kadto Panglao, murag di kompleto yung bakasyon.
Bali kompleto yung bakasyon. That's true. Sakto yun, sakto Di yun, ba, sakto yun. Sakto. That's true. So dito maglangan natong ila-ila dahil So- ng Panglao Municipal Tourism Officer kay magmuhatag pa siya og daghan pang mga impormasyon bahin sa turismo sa Panglao sa Pangwaw Panglao. Yes, Right. and why lain kundi ang atong Panglao Tourism Officer, si Mr. Leonidas Sanica. May nga buntag ya, sir. Marunong kang pagkakalanon ninyo diya sa Juan sa Kalamay Express, labi na sa inyong mga avid fans and viewers sa inyong programa nga Kalamay Express. Daghang salamat. And salamat kay sini oras, sir. Yes, grabe kayo ang video presentation, sir. Is this municipality initiated or created video presentation? Promotional video? Yes, ma'am. Kini nga kanang promo video nato or kaning virtual tour video nga gibuhat nato karon last year pa ni kay gikuha nako ang opportunity nga atong i-promote gyud ang not only Panglao but sa ang Bohol as the entirety. Kay during sa ato ang Philippine Travel Exchange nga conduct diri sa Panglao mismo sa May Bellevue Resort last September. Yeah, dako to kaayo, sir, no? Mura man to mura whole Philippines yan nangadto sila sa Panglao ang mga tourism stakeholders and they talk about how to go with it during pandemic. Mao ba to ang activity? Yes, ma'am. Around 60 to 70 participants or delegates nga coming from nagikan Cebu, nagikan Manila. And then, ang ilang nahitabo atong is gikan sa diya sa Bellevue, ang bali na business to business nga nahitabo nga ang ilang mga clients is from different parts of the globe. Atong panahon sa last year, sir, katong peak sa to pandemic, diha ba mga hotels nga nag-shutdown ba gyud? I'm sure diha siguro, pero giunsa man pag-recover nila ang recovery period nila karon, kumusta man ang kumusta ang pace? Ingani sir, during sa pag-declare nga lockdown na last March, totally lockdown gyud ang ato ang mga resorts. But there are resorts nga nag-open kay gihangyo sa ato ang national government, of course sa provincial government and municipal government nga himuon silang quarantine facility para sa mga muuli ay nga mga OFWs o sa mga returning residents coming from other parts of the country. But ang Panglao gyud nag-open sa ato ang tourism at last year pa June 21. So naay mga around 10-15% of the accommodation sector ang nag-open gyud for the local tourists na mudawat sila local tourists. So sir, for example, si Benjack Wonder, taga California, muuli sa Bohol and moto sa Panglao, unsa man jud mga recommended lugar nga iyang atuon? Ang sa karon ma'am, ang atong gihimo karon atong hugot gyud natong gi-push or atong gikuan nga ang tanan nga mga bisita nga moanhi diri sa Bohol, atong gi-recommend ang mga DOT accredited nga mga facilities. Okay. Para ma-ensure nato kay ma-ensure gyud nga nisulod gyud kay ang atong mga DOT accredited nga mga facilities nisulod gyud sila sa standards. So mo na nga confident mi nga mo recommend sa mga DOT accredited nga mga facilities. So, how about the transportation, sir? Kung pag-abot sa airport, so nabatay special transportation nga modala sa mga bisita, sa mga tao. So unsay atong mga arrangement ana sa mga seating arrangement, sa mga distance. So unsay may mga atong mga pamagian na, sir? Before ang ato mga establishment or mga service providers mo maka-operate, natay guidelines nga gi-follow, which is in conformity to the national guidelines. Before sila modo sila diri sa atong opisina, mangayo sila og special permit or permit to operate. So para
natay composite team nga mo conduct og inspection kung like for example sa imong giingon sir nga sakyanan lantaw na to kung ni kuan ba na nabay ba nga barriers nabay kompleto ba ang ilahang medical kit. So kung naa na siya ato na siyang hatagan og special permit. And then mauputoy lang tawon sa mga airport personnel kung naabag yun siya ani. Kung wala siya na nga mga papila, dili sila maka-operate, dili sila makasulod sa airport. And at the same time, ang ato po mga accommodation facilities, ang uban ana aduna po sila kaugalingon nga mga sakyanan nga ato sad nga gi-accredit. Kadang kwan sir, ang mga driver na sir, mga inyong mga manpower, fully vaccinated na ba sila or naka-swab test pa? So how safe they are? Last year sir, ang atong vaccination is wala pa man no. So nag-start ang vaccination sa tourism frontliners just last month pa yun. So nag-start ang atong kuan vaccine. Pero naapag ta sa kuan for Panglao napata sa mga 10% pagyud ang atong kuan sa ato ang tourism workers ang fully not fully vaccinated, naka first dose last month. Yes, naka first So, Sir dose. Leonidas, tungod ba kay sa supply sa vaccine or tungod ka ang mga tourism workers dili magpa-vaccine? Nanong mo ng 10%? So duha ang hinungdan nganong ingon ana ang atong kan. First is magpasalamat kita sa atong DOT Secretary Bernadette Cuyat kay siya gyud ang nangusog nga naghatag gyud og nag-allocate sa ato ang kuan sa ato og kanang vaccine for Bohol tourism frontliners. And then at the same time ang ato ang Tourism Council po sa lungsod nangayo sad og kanang vaccine allocation sa ato ang vaccine czar dito sa national governance si Secretary Galvez, which is i-approve sa nato i-approve sa nila ang ato ang request. So before mag-conduct og kanang vaccination rollout, we have forms nga among gi-disseminate sa tanang tourism enterprises kung kuan para sa kanang nagkuha ta sa mga datos kung kinsa ang gusto magpa-vaccine o kinsa tong survey, nag-survey ta nga kinsa tong mga tao nga magpa-vaccine o dili magpa-vaccine. So fortunately gamay ra gyud 5%, only 5% sa accommodation or sa facility ang dili ra gyud magpa-vaccine. So for now ma'am gamay pa ang kuan percentage nga nabaksinan. So daghan as of this time daghan pa gyud ang nag-inquire kung kanusa ang another round of vaccination for the tourism frontliners. Okay, atong tuya na kay safety as our priority magud mo na yung may karindot ba? So pwede pa ka-explica balik sir no butang tag domestic tourist o international tourist. Diretso ba sila sa Panglao International Island at International Airport or meron sila access sa Cebu, sa Manila? How does it work? Atong klaro na karong panahon na as of this time ang ato ang nasod dili pa modawat og kuan international tourist. So ang kuan ang atong nasod karon sa diri sa Bohol or sa Inter-Philippines ang ato pang kuan mga domestic tourists. So naatay mga foreign travelers na nadiri pero kanang mga foreign travelers nga nadawat nato diri sa Bohol kadto ni mga foreign nga nagstay diri for pila na kabuwan o pila ka tuig diri na naana diri nagpuyo sa Pilipinas. Okay. Pero wala pa gid ang mga mga regular tourists nga sa laing nasod. Pero how is it sa ang mga local tourists na to ang respond nila sa tourism kumusta man? Okay ba kanang daghan ba gihapon ang mga manuroy sa ato mga local tourists right now? Sa sir, o mingo tag local percentage wise tangan nimo. Okay, sa atong sir, this time nga nag-pandemic, amo na siyang gi-categorize ang local tourist. Ang local tourist amo nagikuan nga as local tourist taga Bohol. Then domestic tourists from other parts of the country. Kay naatay kuan nga ang sa giingon na ni Sir JP ganina ang daghang mga bulanon nga mudong sa Panglao para mag-unwind kay tungod sa pandemic. Na-stress na sila, nag-stress diri sa Panglao.
Pero daghan pud ang mga kuan, daghan pud ang mga turista or mga domestic tourists nga gustong mudong diri sa Panglao. Ikaw. Pero kung mingon ta og percentage sir, dili nato dili nato ma-quantify kung asa dapita. Pero kay moingon man ta og atong i-quantify sir, makaingon gyud ko og Manila or NCR ang daghan. It's because sa atong travel requirements kay hugot kayo ang pagsulod diri, lisod kayo ang pagsulod diri sa Bohol. So ang Manila is dali ra ang kuan, mas dali ang pagsulod kung magsakay kag eroplano kaysa magsakay kag barko. Kay the travel coordination is different from the kuan sa airlines o sa shipping company. So mo na kuan, mas dali ang sa airport kaysa sa seaport. Okay. Pero on a normal season sir, unsa man ang bulk sa inyong tourist diha? Unsa nga like sa ngayon sa Pilipinas na Cebu, Manila, Luzon, Visayas, Mindanao ba ang bulk sa tourist mga sa Panglao? So mo ni sir, ang ang search gyud sa tourist nga naa diri sa ato na lang ikuan sa Bohol. Sa Bohol or sa Panglao is coming from the NCR. So NCR. 98% is coming from the NCR. Then ang kuan na sir, ang pila ka porsyento is gikan sa Cebu, and then 0.01% gikan sa Mindanao sa other parts of the country. Oh, okay. So maglisod na kuan jud kay dako kay pahak nga nakuha no. Labi na karon sa mga protocols. Kailangan kabuyan ng uban langayan. Yes, So, sir. Best call, kanang most important call nato sa ato mga kaigsuunan sa mga tanang tao aron mo balik na gyud kadasig ang atong turismo dili lang sa Panglao kundi tibok Bohol. Ang atong kuan diri karon ma'am, starting August 1, pag-start sa August 1 ma'am, which is nag-implement na gid ang SPAS, masayon na ang pagsulod diri sa Bohol. Kay kuan naman gamay naman ang travel requirements, mas simplify ang atong kuan, i-simplify na ang pagsulod diri sa kanang kuan diri sa ato ang probinsya. So usa ra gyud ang kuan sa ang atong lang requirements is only the negative RT-PCR or the saliva PCR test nga at least 72 hours then confirm hotel booking. Mora gyud na atong gipangayo. So we can stay longer than 5 days, unlike last year nga maka-stay sila 5 days another swab. So karon usa lang ka swab, okay na, mag-stay sila og longer than 5 days. So wala na tong bubble tourism. Sa kuan regarding sa bubble tourism ma'am, wala na ta nag-apply sa Wala na bubble tourism. Yes ma'am. Mayo. At least makatabang Mayo. sa So sir, ekonomiya. unsa may yes. Sir, unsa may imong ikasulti sa to mga katawhan karon para matabangan ang tourism sa Panglao maski sa panahon sa pandemya. Unsa may imong ikauhag sa to mga katawhan, sa mga viewers karon? Ang ako lang yung when you during the pandemic or until now, coping pa gyud ang atong tourism industry. And then sabi kaingon na sir ni Sir JP kanina, mostly we are hardly affected by the pandemic. So kasagaran sa atong kuan, kasagaran sa ato ang mga trabahantes dili from Panglao. 60% of the tourism workers or tourist workforce diri sa Panglao is dili taga Panglao, gikan sa laing-laing lugar. So during the pandemic, luoy kaayo ang ato ang mga kuan, luoy kayo ang ato ang mga trabahante nga na diri. Niabot na sa punto na ay mga trabahante like ang ato ang mga snorkeling guides dito sa Balikasag Island, luoy na kayo, mangita na lang itaw sila mga barya-barya para makapalit lang og kape. But this time naginahinay na tungod kay nanay confidence, tungod sa atong gipakita nga kay nag 100 days data sir after nag-open sa atong tourism diri sa Panglao. Mo ni akong i-share sa inyo nga after nag-open sa atong tourism sa Panglao last June 21, nag 100 days ta nga zero COVID ang Panglao. So Congratulations, very good. Yes, tungod sa atong strict protocol sa inyo giingon ganina sir nga na-observe din niyo nga taas kaayo ang pila sa ato ang borders.
tungod kay gihugtan jud nato atong border nga kinsa tumusulod diri. So, Sir Leonidas, atong iklaro niha, 100 days, zero COVID transmission ng Panglao. Pero aduna tay mga hotels na gihimong, unsa to siya, quarantine hotels, right? Quarantine walay facility. og nag-positive ba tong mga bagong abot. Ang ato lagi ko na zero is kanang local Panglawanon. Is that correct? Yes, ma'am. Correct. Ang atong quarantine facilities, ma'am, once ang atong kuan, ngani ang atong ang setup. Once nga moabot ang atong mga returning residents, atong OFWs, na quarantine dalhon sila sa isa ka quarantine facilities. So katong mga dili taga Panglao, but ni-opt nga diri sa Panglao magpa-quarantine, dalhon na sila dito sa private quarantine facilities. So once nag-positive to sila, ma'am, adto na sila i-count sa ilahang lungsod. Dili na sila sa Panglao i-count. Oh, okay. I-count na sila. So sa Panglao, zero gyud ta diri sa Panglao. Yan na, ma'am. Maayo. Mayo. So, kaning sir, hinaot nga mobalik kita sa normal no. I know nga new normal mag-adapt na kita pero kami ako sa Mexico karon, daghan gyapon tourist there karon pero mo gyapon nakamask mi pag ato sa plano niya swab mi before mo America pero kuan kaning padayon ang tourism. I'm not sure kung unsay pili percentage dere pero kami kuan we just need to be vigilant kung turista ka. Sir, unsay mo ika-awhag sa itong mga katawhan and unsay mong mensahe nga ika-paabot sa itong mga viewers karong adlaw? Okay, sa ako nagikaingon ganina, as Sir GP said ni awag sa ganina nga, we have to use the hashtag of Panglao, which is Pangwaw Panglao. We are now creating another tourism initiative, which is we have to explore the wonders of Panglao. Unsay mga wonders of Panglao? There are attractions or tourist attractions nga naa diri sa Panglao nga wala pa gyud siya na discover. Wala pa siya naanhaan og mga turista. So mao nay ato ang ikuan, mao nay atmong i-introduce karon sa atong with the collaboration of different agencies like the DTI sa gingon na do na tay kuan ice cream factory diha sa Tangnan. And then we also creating the day and night tour para a mangrove tour diha sa Maydolho, which has 5 hectares of mangroves nga atong i-discover kay do not sa morning natay mga tawag kaning mga kanang mga langgam nga kuan migratory birds. Migratory birds. Yes, sa gabi po, unlike sa Luway and the Abatan, we also have lahi po ang pag-introduce sa atong mga fireflies. Ikaw mismo may mangita sa fireflies. Kaya we have lots of fireflies there sa area. So, yes. Nakabantay tanong karon sa panahon sa pandemic, daghan kayo mga discoveries sa mga kadalungsod. Natin na storya last week ba to sa Katigbian nga daghan kay sila na discover sa ilang lungsod nga karon sa panahon sa pandemic na dili nila normal matuan. So I hope sir na inyo nang mapalambo inyong mga new discoveries and we can't wait nga makauli pohon and makasuri sa Panglao. Yes, sir. And hopefully ang ato jung ko kanunay gyud ipanawagan gyud no nga hopefully it's a sustainable development for all, for the environment, for our people, di ba? Para dili nato maabusaran ng atong kinaiyahan ug ang tourism. I think as mga batan-ong mga tig-ugmad sa turismo, you have the same sentiments, right? So, hopefully dili na dili ta maparehas anang ubang mga islands na mudaghan kung sa tawag ka na Rex, coliform or ka na mga tao. Yeah. Mga germs sa tubig. Yeah. Yeah, diri sa Panglao ang atong gihimo na pud. Another approach nga atong gihimo diri sa Panglao is among gikuan karon, among gi-apply ang gitawag og responsible tourism. So for the kinala og kinsa tong turista nga modong diri, do na tay kuan ba participation in the conservation efforts, like do na tayo gikuan nga mga
coral transplantation nga pwede ka mo participate. Yeah, pila na ka areas diri sa Panglao nga atong duan rehabilitate katong mga less coral cover nga mga beaches or panangkuan ato na siyang gitamnan na sila og mga corals. And then we also Very have good. mga volunteers or eco warriors nga kakandak og regular coastal cleanup dito sa atong sa Balikasag Island or sa bisan diri sa mainland. Doon natin mga coastal cleanup nga pwede sila nga mo join nga ug sa ilahang kuan ug na sila mga gugma para sa pagprotektar sa atong kinaiyahan. Very good. So guys, ay kalimti ha. Hashtag Panglaw. O Sir Leonidas Sinica, daghan kayo salamat sa inyong panahon. Of course, ipabot ang mga pasalamat kay Mayor Montero o kay Sir JP. Salamat kayo. And mabuhay ang Panglao. Hashtag Panglaw. Stay safe, sir. Thank you. Thank you, sir. Buhay, Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Daghang salamat Okay, sa grabe nga naman nilapas na putag sa usa ka oras aning ako. Nindot kayo nga episode, nindot kayo. Paspas kayo. Yep. So, mag-shoutout sa Tagalay before tayo magpadayon. Shoutout to kay Willie Remulador sa atong serbisyong bulanon. Buhat pa mo'y pasultion sa Talibon na lang nga programa alas 5 sa hapon sa Talibon. Ang napo sila Maridel, sina Sis Marlene, sina Christian Joy Salas, sina Marites, daghan kay salamat. O Nyok, na kay gusto pang shoutout diha. Oh, sige, atong i-shoutout ang atong mga viewers sa Benjak Wonder. So si Colin Aquino sa Apas, si Joel Boro akong brad sa Apo nga naa sa Vietnam. Sige message karon. Atong mga batang Apas na mga anak miskit na naminaw karon, nagtan-aw karon. Kung atong mga kaigsunan sa Bohol tanan, so atong mga amigo, so kadaghanan din nagtan-aw sa to, di nato ma-mention tanan kay daghan kayo. Pero salamat sa pag-follow sa Kalamay Express. Yes, ako Okay. magpasalamat sa mga followers and viewers sa Kalamay Express nga dili in town katanaw during the show, during the live stream. Brad Benji, daghan kayo manggod. For example, di ka mga bolanon diri sa Amerika gabi baya dire or nanarbaho or Yeah. Friday. Ngit-ngit ako sa akong background. Ngit-ngit akong background kay alas 8 Gs na dire. Yeah, that's Mo. true. So ato shout out sa mga viewers nato nga mutan-aw after the show. And guys, makitaan sa dinyo ang atong mga past episodes diha lang sa ato ang Kalamay Express page sa YouTube o sa Facebook. Yes, so magpasalamat ta sa atong mga sponsors o collaborators. Of course, ang atong Salad Master, Carolina Hemp Company sa Ohio, Panglao Village Court, limpyo ka na diha. Pwede mo stay diha karon. HTM Creatives and Virtual Events, Bisdak Chef Channel, TUF Barbershop, and ML AutoZone. O may laundry shop des Palma. Anaago na. Napoy T-shop diha. T-shop sa Palma. Kusog na diha na. O sa City Hall. Mag na T-shop diha. Bago. So, guys, dahil salamat sa inyong pag-uban na mo sa Kalamay Express. I hope nga si Boss Atoy, I hope na mamayon na yung paglawas next week o makauban ka na to. Yan sa itong topic next week. Next week, aduna tay ka ng sports enthusiast na ang ato ang gitarget nga tawag na guest for next week. And then of course, second group of semi-finals sa K-pop. Semi-finals. Nagalo ba ka mo sayaw o K-pop? Maunang amo. Si Rex, may ka na masayaw. May ka na masayaw. Oh, May ka na masayaw si Rex. Alright, so si Roy Reyes. Boss Roy. Yeah, daghan. Yes, so, Sir Benjak Wonder, i-promote sa imong channel o imong live streaming pohon. Oh, so pohon, salamat sa pag-follow sa Benjak Wonder natin mga atong mga panghatag mga ginagmay mga loads, Gcash. Pero karong Agosto 17 sa Planet Hollywood mag-live ta dito. Ubani ko niyo sa akong FB live. So manghatag ko itong mga gifts sa akong mga followers. So salamat kayo guys. So amping mo tanan. Thank you. Okay guys, so paspas yung oras.
Paspas kay Get well soon, Toy. Get well soon. We will see you next week. Yes, so guys, I hope na magmalipayon inyong weekend and stay safe, stay blessed. Kanin yung host, Rex Alba, Manaminito Sab, mayang gabi kayo tanan. Daghang salamat. Ini si Maye Nunag. And of Si course, Benjak Wonder, ang inyong alagad sa San Francisco, California. atong So guest kung ang host, mga bulanon magtapok, Kinabyuhan. kinabyuhan! Daghang salamat! See you next week. The water's rising, the dam is breaking in.